Hello mga bay, Merry Christmas pag-usap kaninyong tanan. Siradaan sa pultahan. Di ara ko taon diri sa balay nagtingkang kol. Tapang hipuson ako oh. Mapay paghuman nilag pangaon. Tiabaw tawon ko kay di ara sa balay nag-inusara. Gabi iba kog tinyabaw ba sa inyong mga greetings, daghan kaayong salamat. Wala joy uso taon niring Pasko, pwede mingawa mga bay. O di aragid ko sulod sa balay nakig-istorya sa mga daplin ingon man usab sa mga panulay. Gabi hi bye Ellen Ribukas, Merry Christmas. Gabi nagpaabot ko gabi sa sunoy kay gibasa naman nila no mga siguro mga unom ka oras ang akong mensahe nga ni Kaging. Hello Puting Pinoy, Merry Christmas. Jared, Merry Christmas. Maraming salamat ha, alam mo na yon. Oo, nanggahi gabi ang akong mensahe gahapon, mga unom ka oras siguro ay nila gibasa. Bye Renilyn Beltran, hello. Dayon, ingko, sige jud kog liili sa ako ang usa ka cellphone kung kano saan nila basahon ako mensahe. Dayon paglili nako mga after 6 hours siguro nabasa na gyud nga gabi nang dako nila gibasa. And wala akong kasabot sa kong gibati nga nakita na ko nga gibasa na nila. Dayon pag uli sa sunoy nindot kay kog smile niya jud as in taman sa dalunggan. Kay iya man kong gitawag ingon siya nga ali. Dayon pretty niyang kabkab sa iyang cellphone ana hala siking daghan siguro kaayo nagmensahe sa iya ha. So perti niyang ana iya siguro gipangita to akong mensahe para sa iya ha. Dayon karon nakita na niya ningon dayon siya nga unsa man ni imuhaning mga sulat nako ana dayon ang sunoy. Dayon dako kog ngisi nga murag namula akong aping murag naka-blast on kog pinakalit. Murag nang lost pay ang puto ko kasabot sa kong gibati. Maraming salamat. Daghan kayong salamat sa inyong mga greetings. Gabi tanawa akong mata nang hubag na ginig tinyabaw. Daghang salamat. Appreciate gid nako na tanan. Hi Brenda, Yana, salamat kayo sa greetings. Salamat. Merry Christmas ninyo diha tanan. Dayon mo to pagbasa, pagkuan niya sa kuha, niingon siya nga ngano man nga moadto man kag simbahan ana sa kuha. Ingko nga kisa man nasuko. Christmas kaayo na nasuko. Sige, sa bagay we can't please everybody nga bisag puros na kaayuhan ang ato ang gihimo na agihapoy mo dislike, okay? Ato na natong dawaton na to. Hi bye yan. Salamat kay bye. Happy birthday kang Susan. Ako mga ka-birthday karong adlaw sa kong ayaan nga si Mary. Sa kong igagaw nga si Mian, ako Ram. Happy birthday, tulo mi kabuok nga birthday sa mga pamilya. Muna nga usahay sila ramang yung duha na ihanda kay sila ramay medyo naay kuan ra naay kaban gamay. So ang ako ang birthday ko dito sa ila. Then asa naman ta ngano nalagpot naman ta dito sa birthday. Dayon mo to ningon ang sunoy gabi nga na ako noy kanang gamay nga salo-salo unya dapit unya dapit dito sa pikas balay na daw giandam ang igsuon sa akong amo nga babae ang igsuon sa himungaan. Bye summer you, hello. Ignore lang. Dayon mo to nga wala jud ko asin wala jud ang akong naong nga to nga lipay kaayo ni kalit og ka kuan murag napildi glass to. Wala jud ko tugti na pa ko diri intawon kaluyes Ginoo. Nagbiko ko karon mga bay, biko ra kong handa. Tao pa didto nagtak-ang pa nag-in pa. Daraw ngay pusunon pa ni nangaging nga dire. Salamat kayo sa tanang nag-greet ha. Sa unang panahon birthday na ako, medyo okay pa ang panginabuhi atong gamatoy pa ko, gamatiting pa ko no. Ako lang nahinumduman mag-ihaw sa birthday na ako, mag-ihaw jud akong papa og kanding. Kanding. Then wa ko nakatimaan kung nag-ihaw ba og baboy, ako lang natiman-an kanding. Dayon manok nga Bisaya mo gina mong ihawon basta Pasko birthday nako. Dayon atong medyo
naa nami sa kapitos. Nag-ihaw na sila og iro. Iro na igiihaw kay nahurot naman ang mga kuan. Nahurot naman ang mga hayop, mga kanding. Unang kanding, manok, pato, daghan kami sa una, gamay pa ko ato. Dayon sa dihang nga pitos na mino, nag-ihaw na og iro, napugos taong kog kaon, bisag di in taon matulon tungod sa kapobrehon, kaon na lang in taon kay gutom na kaayo. First time na ako ito nakakaon og kuan, karning iro. Naluoy ba kay ko sa iro, sa itong gisunog na nila, no, gidabdaba na nila glukay. Mga to'y handa na ko sa una, siguro mga grade. Oh, di ara, ay usa man nabali. Oy, naon siya, asa naman to, nga naman to. O siyalan ba siton? Oh, di ara mga bay, so mga grade to siguro pa ato mga bay, mo to kung nahinunduman na dito na nagsugod ang amuang kapitos. Daghang kay may mga tanom sa una, mga lagutmon. Gabi ang pinakadaghan sa lutia ang pinakadaghan mo sa una. Lutia dayon na ay kamaisan. Pero karon nakuha naman ang yuta karon god na nahimo ng palanas ang yuta, lisod na kayong yuta sa bukid, nahimo ng palanas sa una tambok kayo. Kani laging sigig ka landslide. Ang nabilin in taon palanas na lang. Di na ko makalimtan tong last na ko. First time na kong kaog iro mga bay. As ka na nang disula sa among kinabuhi atong panahon na. So, nawa namang gilaing maihaw gyud in taon, iro na lang. Dayon hantod nga nakaanhi ko diri. Diri nakakaton ko nga okay ra gid kayo bisan walay birthday. Ang importante baskog ang atong kalawasan, usa na kadako kaayo nga gasa gikan sa kahitasan nga maayo ang atong panglawas kanunay. Ingon man usab ang atong mga mahal sa kinabuhi. Kini akong paghilak bay, hilak ni sa kalipay og dunay kay ubos gamay, apan gamay ra man. Taod-taod mahanaw na kini. Importante daghan kay mo nga nag-greetings kanako, daghan kayong salamat. Oo. Tumawag to si Irene kanina sa akin. O ayan, nawala na siya. Hindi na siya nanood. Lalo akong umiyak. Naiyak ako kagabi doon sa kanta ni Mama Rosie and Daddy John. Sabay talaga silang dalawa na kumakanta ng happy birthday. Grabe yung iyak ko. Na-touch ako sobra. Tapos, pangalawa, ang daming nag-greet. Salamat kayo. Ara, tagam, nawala ang signal na putol ra akong luha. Belated happy birthday day kang Leah Marie Hemar. Salamat kaayo sa ato ang Admin Charlie sa tanan nimong tabang bay. Merry Christmas. Salamat kaayo kaninyong tanan sa tanang nag-greeting. Salamat kay inyong mga bay. Da tagam. Tagam mo, salamat kayo sa signal nga nawala rag kalit ug naputol gid daw na kong imot-imot. Pasilan kay balo man ko nga dili lang ako ang nasa sitwasyon ni ining kinabuhi nato nag-inusara dinhi sa layo. Ug kaya nato ni mga bahay atong mga kamingaw, atong mga kaguol sa kinabuhi. Laban lang ta kanunay kaya nato ni. Di pa ko na pa ko trabahoon in taon. Walay usang Pasko diri. Ang uso diri sige lag trabaho. Nya inigabot sa sweldo ang kita mamilit na lang taon sa resibo. Askang looya. Intahan mga bay, kaya na ito ni kita ragid ang adunay mga kasing-kasing nga grabe kalig-on. Saludo kay ko sa tanang mga inahan nga andam nga masakripisyo nga mapalayo sa iyang mga mahal sa kinabuhi og aron lamang mahatag ang mayong kaugmaon sa itong mga mahal sa kinabuhi sa Pilipinas. Ingon man usab sa mga amahan nga mga buutan na way labot itong mga kuanggulon. Ug ingon man usab ang mga inahan agi mga buutan nga mga inahan apoy mga kuanggulon wanay pili ron. Ay madaghan mga pangi-pangion. Pero unta atong isulod sa itong kasing-kasing o gunahuna ang ato ang maayong tumong, ato ang maayong tumong kung unsa gid ang atong tumong sa atong paglakaw, sa atong pagbiya, sa atong mga mahal sa kinabuhi. Dili na to kalimtan ang atong atong mga maayong plano, atong nagsugod pa lang ta sa pagpang-apply nga inigabot dinhi nga
lantaw ninyo, lantaw nato nga okay na ang kahimtang, malimtan na ang gipangbilin sa Pilipinas. Unta dili ninyo kalimtan, dili nato kalimtan kung unsa ang atong mga gipangbilin didto. Salamat kay inyong tanan mga bay ha. Ug maura to daghan jud kay salamat, appreciate much. Bisag dili na ako ma-replyan mong tanan, pasensya na kaayo. Ug na-appreciate na ko tanan ninyong mga pagbati dinhi kanako. Ug malipayong Pasko, maayong Pasko kanatong tanan. Og mabulahong bag-ong tuig karong umaabot nga 2019. Hinaot nga magbag-o na ang atong mga panglantaw sa kinabuhi, na magunahuna na kita sa unsay mga maayong buhaton og atuan ng pamutlon ang mga dili maayong mga buhat. Okay mga bay, mo to, daghang salamat. Dili lang ko kutob, gusto lang ko magpasalamat, mukabkab na ko mga bay, na pay daghang hipuson, na pay mga hugason sa kusina intawan. Bay, type yung Kim, kang Lynn sa Kilon, hello, Roland Narvios, hello, Elena Dalimudaw, salamat kayo bay. Sungkang Jane, hello, Merry Christmas, daghang kay salamat. Admin Charlie, salamat kayo ha. Og wapas yung ko nakagawas pa, buta na lang ang ako ang binaskuhan para kanimo. Bye, Ursula, Harry Conte, hello, daghang kay salamat. Og intawon salamat po day kayo kang Marisa Lawrence ug sa akong best friend Darlene Jane de la Cruz, akong mga classmates, akong mga magtutudlo sa akong mga silingan, sa akong mga mahal sa kinabuhi nga ni-greet kanako. Salamat kayo. Salamat kang Jo Paredes ato nga maoy baker, kang Marisa Lawrence nga maoy financer. O kang bestie Darlene Jane de la Cruz nga maoy pinaka number 1 suspect sa ilahang surprise dinhi kanako. Salamat kayo. Og unsa ni silang tulog yun mo suspect silang surprise, sila jud kong gipatyabaw ganihan no. Og inyong makita mabasahan ang mensahe sa akong best friend dire kanako nas kong timeline sa akong personal account nga Joy daw ko. Grabe akong luha pagbasa nako, grabe ang dagayday, wala na gid intay undang mga bay. So mao to na natouch kay ko labi na sa mga mensahe nga lalom kaya mga pulong mura pagkadtong mga panahon pa sa katiguangan atong 19 purgati ng mga pulong sa kong best friend. Salamat kayo bes, natakdan na iga sa kong mga pulong nga perti mga laluma. Salamat kayo sa inyong surprise na handa intahan akong pamilya sa Pilipinas. Kaingon man kog makagawas ko atong 23 para makapadala unda ko gamatoy para panghanda nila, pero wala jud ko nakagawas. Pero naay dakong gasa nga gihatag sa kahitasan dinhi kanako. Dunay nagpadala, salamat kaayo. Dili man ni siya gid magpabumburan Diyos iyang mga pangalan kay secret donors man nako siya. And salamat kayo bay sa imong pinaskuhan, wala jud ko ga-expect. Dugay-dugay na to nga panahon nga mihatag siya siguro sa katuig na ang milabay. Dayon wala gini siya chat sa ako, siguro iya lang gisave ang ngalan sa akong mama. Dayon atong 23 sa gabi nagchat siya sa ako, happy birthday in advance. Dayon naay resibo nga kuan nga kasunod, or nauna day ang resibo ay ang greetings. So nasya kay ko sa kuan nga bisan wala matuman ang ako ang plano nga magpadala, na adyoy instrumento nga gihatag nga gikuhit sa Ginoo para lang mahatag ang ako ang plano para sa akong pamilya, kay wala man jud ko nakagawas. Bay, salamat kay nimo bay. O ganihang buntag pagmata nako, mao lagi to nagpost ako ang best friend nga naa sila giandam nga pila to ka cake, tulo to ka buok cake, day naay mga puto cheese man siguro to, dayon na pay litchi plan. Salamat kayo na ragi handa ang akong pamilya in town, kay sa kuan pa man ko sa dugay-dugay pa man ko akong sweldo niya no amang naamo koy gamay diri nga gipasalupit in town sa kuan pitaka. Ako unta to ipadala para lang makakuan sila, pero wa man siguro nakagawas. Pero nagihapoy grasya nga gihatag sa Ginoo. Salamat kay ninyo. Best friend Darlene Jane de la Cruz kang Marisa Lawrence nga may sponsor anang ilahang surprise kanako, kamong tulo ang suspect you know.
Salamat kaayo, grabe akong kalipay nga gibati. As in akong luha wa joy hunong akong luha sa pagdagayday ganiha pagbasa ng kus mensahe. Wala man ako nabasa hangtod sa tumoy kaingon man ko og kanang handa ba to nila, handa ba to sa ako ang best friend. Oo, handa nila dayon gibutangan lang nila og happy birthday inday kabkab. Sus kay pag abot na ko sa tumoy pagbasa na kog utro primero na kong basa gitawag man gud ko. So naputol wala na ko nabasa og kuan wala na ko napadayon og basa. Dayon pagbasa na ko pag abot na nako sa tumoy tuara nagtulo na akong luha dito pa lang tunga sa mga mensahe no maka-touch kaayo sa nga tanan. So dayon pag abot sa tumoy mao na to nag-ingon nga gahulat mi sa imuang pamilya bes nga pick up niya mo surprise nimo. So, salamat kayo, salamat inyong tanan, salamat bisti, so, appreciate kayo, salamat. Daghang salamat, dinhi na lang ko. Basta salamat ninyong tanan, walay sukod. Ang akong pagpasalamat, lapas sa langit, akong pagpasalamat kanyong tanan. Daghan jud kayong salamat, nga bisa nag-inusara ko diri. Naamo diha, daghan kayo nga, nigakos ka na ako. Dili jud nako ni malintan sa tibok kong kinabuhi. Dako na akong pasalamat labaw sa tanan sa gihatag nga oportunidad nako sa kahitasan nga mamahimong ehemplo, mahimong instrumento para makapahupay sa inyong mga dughan nga mga gipang-anay. Salamat kay wala ko nag-expect ani mga gasa nga gitagana kanako sa kitasan taliwala sa tanang mga pagsulay nga akong nadasmagan sa titaliwala sa tanang tunok sa akong kinabuhi sa daghan kay ang hagit sa kinabuhi niya gyapon ko padayon nga nakigbisog ug nalibasog buhi baskog ug lawas tanan gwapa kaayo. Di halatang daghan kayong problema. Siya lang po mo. Daghan salamat ning tanan ha. Bay Emiliana Badilio Belbes. Aiko Lara. Hello, salamat kayo. Basta kita-kits tapuhon kung naan ako sa Pilipinas. Wala dyan problema. Makita-kita dyan ta mo gahin ko og usa or duha or 5 ka adlaw. Bahala na mo. Kung gusto po ninyo, ampuna ko ninyo. Tagsa ka adlaw. Para makakuan ba makaluwas sa kuan pamahaw paniud to panihapon siya alam po mo daghang salamat ning tanan ha dada ng kudo Arbado Bijoy hello salamat kay Leon Doria Azilania Cariaga Sura hello Merry Christmas bahalag way Pasko diri basta kay trabaho kita trabaho para sa resibo daghang salamat ning tanan dinhi lang